Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Niadtong October 19, 2025, Mission Sunday, usa ka kanhi nga satanista ang giproklamar ni Pope Leo XIV isip bag-ong santo sa simbahang Katoliko. Ang kinabuhi ni Saint Bartolo Longo, usa ka dako nga pamatuod nga walay tawo nga layo kaayo nga dili na makabot sa kaluoy sa Dios. Si Saint Bartolo na tawo sa Laciano, Italy, sa iyang pagkabatanon, usa siya ka relihiyoso nga Katoliko. Apan sa dihang miadto siya sa Universidad sa Naples, nadani siya sa mga liberal nga mga ideya ug mga anti-church nga mga grupo. Ug tungod sa iyang kabatanon o pagka mapahitason, misulod siya sa espiritismo o okultismo hangtod nga nahimo siya nga pari sa satanismo. Grabe no? Sulod sa pipila ka mga katuigan, iyang gidumtan ang simbahan, gisaway ang mga pari o gisalikway si Kristo. Panbisan pa sa iyang kalapasan, wala siya gibiyaan sa Ginoo. Usa ka adlaw samtang naganto siya sa depression, nakadungog siya og usa ka tingog nga miingon kaniya, return to God. Return to the Rosary of Mary. Balik sa Diyos. Balik sa Rosaryo ni Maria. Ug tungod niini nahitabo ang iyang conversion. Mihilak siya og miadto sa kumpisalan din iyang giangkon ang tanan niyang mga sala. Ug gikan sa pagka-satanista, nahimo siyang deboto sa Santo Rosario kini si San Bartolo Longo. Nagsugod siya sa pagpalapad dayon sa debosyon sa Rosario ug sa pagtukod sa Basilica of Our Lady of the Rosary of Pompey nga hangtod karon usa ka dako nga sentro sa pagtuo ug paglaom. Sa iyang pagkamapaubsanon ug pagbag-o, gipakita ni San Bartolo Longo nga si Jesus dili magdala og kalayo sa paglaglag apan sa kalayo sa pagbag-o ug pagpaambit sa iyang gugma. Ug karon niadtong Mission Sunday, October 19, 2025, giproklamar siya nga santos. Usa ka ehemplo nga ang kalayo sa gugma sa Dios makapabag-o sa labing ngit-ngit dulom nga kasing-kasing. Sa ebanghelyo karon si Jesus miingon nga miabot siya aron magdala og kalayo sa yuta. Ug gitinguha niya nga kini magsiga na unta. Ang kalayo nga gisulti ni Jesus dili kalayo sa kapungot apan kalayo sa Espiritu Santo nga nagpasiga sa kasing-kasing sa mga magtotoo aron sila mabuhi sa kamatuoran ug gugma. Ang kalayo ni Kristo nagdala usab og division ingon sa iyang gisulti kay kung ang usa mutuo ug ang usa dili, mabahin gadyod sila. Ang tinuod nga pagtuo musukol sa kasaypanan ug ang pagkamatinud-anon sa Ginoo usahay magpasabot nga mosalikway sa daan nga kinaiya ug bisan sa kalibutanon nga relasyon. Ang kalayo sa Ginoo mao ang kalayo sa pagbag-o, sa pagpili og pagpuyo nga buhi alang sa kamatuoran. Unsa may atong pamalandungan karon? Unang punto, ang kalayo nga gidala ni Kristo mao ang kalayo sa pagpahiuli ug pagbag-o. Sa ebanghelyo si Jesus nag-awhag nga ang iyang presensya dili usa ka komportable nga presensya. Komportable nga pagsinabtanay kundi usa ka pagtawag sa pagpili. Ang kalayo ni Kristo musunog sa kadautan aron mutubo ang kabag-uhan. Sama ni Saint Bartolo Longo, timan iyang pangalan, ang tinuod nga kalinaw dili makabot kung magpabilin ta sa sayop. Kinahanglan nga atong tugutan nga sunugon sa kalayo sa Espiritu Santo ang atong mga kahadlok, ang atong mga bisyo, ang atong pagkahuyang. Ang pagbag-o dili komportable o sayon nga kasinatian, apan kini mao ang agianan sa kaluwasan. If anyone is in Christ, he is a new creation. 2 Corinthians 5:17. Kung usa ka tawo ana kang Kristo, siya usa ka bag-o nga binuhat. Sa atong panahon karon daghan ang nahimong comfortable sa sala. Dili na makonsensya sa ilang mga sala bisan pag kini balik-balik na.
naanad na lang ang kalayo ni Kristo magpahinumdom nga dili nato pwede tabunan ang kamatuoran aron lang walay away. Sama sa kalayo nga nagluto sa pagkaon, kini usab mao ang kalayo nga magpainit ug nagpaayo. Ang kalayo ni Kristo mao ang kalayo sa pagbag-o nga magdala og kinabuhi. Sa atong kaugalingon, kinahanglan nga atong ipangayo sa Ginoo nga pasigahon usab ang kalayo sa atong kasing-kasing. Kalayo sa pagtuo, kalayo sa pagampo, kalayo sa pagserbisyo. Sama ni Saint Bartolo Longo nga gisunog sa kalayo sa grasya, mahimo usab unta kita nga sinugdanan sa pagbag-o sa kaugalingon ug makahimog pagbag-o sa uban. Ang kalayo nga gidala ni Kristo mao ang kalayo sa pagpahiuli ug pagbag-o. Ikaduhang punto, ang kalayo nga gidala ni Kristo mao ang kalayo sa misyon, pagsabwag sa ebanghelyo. Ang kalayo sa misyon, ang kalayo nga nagduso sa atong kasing-kasing aron ipaambit ang gugma sa Dios sa uban. Si Saint Bartolo Longo nahimong simbolo sa misyon sa simbahan. Human sa iyang pagbag-o, wala siya nagpabilin nga hilom. Gitukod niya ang City of Charity sa Pompey. Usa ka lugar alang sa mga kabos, usa ka lugar alang sa mga ilo, ug mga nawad-an og paglaom. Gisulti gani niya, whoever spreads the rosary is saved. Ang mutudlo ug mopalapad sa debosyon sa Santos nga Rosaryo maluwas. Ang iyang misyon mo ang pagpalapad sa gugma ni Maria ug ni Jesus pinaagi sa Santos nga Rosaryo. Usa ka kalayo nga wala mapalong hangtod karon. Ang kalayo sa misyon dili kinahanglan dakong proyekto. Magsugod kini sa gagmay nga paagi. Diya sa atong pagpangayo og pasaylo, diya sa atong pagtabang sa atong kasilinganan, diya sa pagampo ug nato uban sa pamilya. Ug sa matag buhat sa gugma, kita nagpadayon sa misyon ni Kristo sa kalibutan. Ang kalayo sa Espiritu Santo magpadilaab sa atong kinabuhi kung andam ta nga magpuyo alang sa uban. Sama sa usa ka kandila nga mupasiga sa ubang kandila, ang atong pagtuo mahimong suga sa kadlawon sa kangitngitan sa uban. Kung pasigahon nato ang kalayo sa misyon sa atong kasing-kasing, mahimong makita sa uban si Kristo mismo sa atong mga mata ug mga buhat. Ang kalayo nga gidala ni Kristo mao ang kalayo sa misyon, pagsabwag sa ebanghelyo. Story time. Balik ta kang Saint Bartolo Lumongo. Diya sa iyang pagbag-o sa kinabuhi, nakasinati pod tahon siya og daghang pagsaway. Daghan ang wala mituo nga ang usa ka kanhi nga satanista mahimong instrumento sa Dios. Tiaw mo na, kanhing satanista. Apan niyang giingon, if I am a former servant of Satan, now I am a servant of Mary, and she will lead me to Jesus. Kung kaniadto ako alagad ni Satanas, karon alagad na ako ni Maria, ug siya magdalak kanako kang Hesus. Sa iyang pagpaubos, nakita sa mga tao ang tinuod nga gahom sa grasya. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang kalayo ni Kristo buhi pahangtod karon. Apan kinahanglan nato kini pasigahon sulod sa atong kasing-kasing. Ang kalayo sa Espiritu Santo dili masiga kun magpabilin kita sa kabugnaw sa atong mga kasaypanan. Busa atong ablihan ang atong kasing-kasing aron pasigahon kini sa gugma ug pagtuo. Magpuyo kita nga sama ni San Bartolo Longo. Nga bisan gikan sa kangitngit mipili nga mahimong suga sa uban. Ang kalayo sa pagtuo dili lang para sa atong kaugalingon apan para usab sa pagpaambit sa kahayag sa kaluwasan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa St. Paul Spirituality Center sa Alfonso, Cavite,
hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.